di na ako nakagusto makauyab. Siguro mo kay maot mog naong sa mga maot di ayaw mo kagul nga gisin ra ka sa imong crush. Kaming mga laki, mura pud may og instant noodles. Kung manguyab mi, gusto mi instant soup. Anong lisod man tag doon si X? Pre, Yes, pre. nganong ulaw man tag doon si Cross? Ulo si tagdon pre kabalo kang ano? Ano man? Kaysa imong hunahuna imo ni siya girit. Nakadungog ko nga, di na ako nakagusto makauyab. Nga naman. No! God, please, no! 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 Alang gasto kayo. Pre, So, nganong lisod man tag doon si X? You serious? Oh no! oh. Ang pinakarasundan na pre, indana niya siya. Isod tagdon si X kay nagubuhubuan mo sa una. Waya pa mo. Mauna buhubo pa. Nice. Oh my God! Wow! Pre, Oh, asa may mas kusog mo dagan? Sikat man gini mga motora. Sniper o rider? Oh no! mas kusog mo dagan ako X pre. Ano man? Alang gipian mo ko. Pwede yung hotdog guys. Hingi subok mga pwede hotdog. Pre, bani ko pwede hotdog pre. So nga ba niya to? Masa may lamig nga brand niya hotdog pre? Kanang Tender Juicy or Virginia? Mas lamig itong virgin pa. Magaling kang kupal ka. Nice. Pre, Oh yes pre. Masa imong ika-advise anang mga tao nga gipangsil na sa iyang mga class? Isin siguro mo kay maot mog naong. Pero sa mga maot di ayaw mo kagol nga gisin ra ka sa imong crush. Wala man gani ko magol nga gi-blackus animal. Unsa may na-learning mo sa lockdown pre? Na-learn ako pre, kanagi pinakagrabe gini na ako nga na-learn. Okay. Sugod gid itong mayo pre. Oh. Di kamat sa lockdown pre, dili tanan silingan mo oyab nimo. Really, nigga? Okay. So many guys, instant noodles. Kaming mga laki, mura pud may og instant noodles. Kung manguyab mi, gusto mi instant sugton. Mo nang siguro sala po namo nga instant pud may biyaan ninyo girls. Pre, ang lisuda ganing pati tagnaong da. Mas lisod gitong inaong.